Sa atong pagdawat sa tuig 2025, sa bag-ong tuig nga moabot sa atong kinabuhi, ato usab nga bag-uhon ang atong kaugalingon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kung unsa man ang mga pagkulang nato sa Ginoo sa 2024, atong paningkamutan nga diha sa 2025 ato nagayud nga i-priority ang Ginoo ug dili na gyud nato i-priority ang mga butang nga dili makapahimuot diha sa Ginoo. Nag-ingon sa ikaduhang Korinto 5 versikulo 17, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Sa tuig 2025 atong paningkamutan nga sa kanunay mahiusa kita diha ni Kristo. Aron ang tanan nga atong pagabuhaton sa atong kagalingon, mahimo kitang bag-ong binuhat nga nahiusa na diha sa Dios, nga nahiusa na diha ni Kristo, nga dili na kita magbuhat sa mga butang nga dili makapahimuot sa Dios, nga halayo diha sa Dios, nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Kana nga mga butang igsuon, kana nga buhat igsuon, ato lang gayud kanang mahimo ug atong mabuhat pinaagi sa tabang sa Ginoo. Kung atong isalig kaniya, kung atong iampo kaniya, kana nga mga buhat igsuon, mahitabo lang kana sa atong kaugalingon kung atong lig-uno ng atong pagsalig, atong lig-uno ng atong pagtuo, atong lig-uno ng atong paghigugma diha sa Ginoo. Tungod kay kanang tanan dili mahitabo sa tawhanon lamang nga buluhaton. Dili mahitabo kung kita-kita lang sa atong kaugalingon, apan ang Dios nga anaa kanato, ang Dios nahiusa kanato, kung kita nakigiusa sa Dios, kung atong gibag-o ang atong kaugalingon kauban ang Dios, mahimo kanang posible. Tanan nga imposible, mahimong posible diha sa Ginoo. Tungod kay walay imposible diha sa Ginoo. Walay butang nga dili mabag-o kung kita makighiusa diha sa Ginoo. Maong niining 2025 sa atong kinabuhi igsuon, makighiusa gayud kita kanunay sa Ginoo aron mahimo kita nga bag-ong binuhat ug atong biyaan ang madaang buhat kaniadto. Atong ibilin ang tanang mga laway nga dili uyon sa kabubuton sa Dios sa tuig 2024 ug atong dawaton ang 2025 uban sa pagbag-o sa atong kaugalingon nga ang Dios nahiusa na gayud kanunay kanato. Amen. God bless sa tanan.